hello guys, good morning guys, good morning. Welcome my YouTube channel. Karon guys, ang akong himuon karon magharas ko sa kuna taron guys. Kaya akong magkita sila na kay Google. O diri po guys. Tungod sa sige, uwan-uwan guys, lain ang panahon. Unang yung harason. O guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe sa Catalina Art. O, diri lang ko to guys sa aking video. Kaya guys, please subscribe na lang. O sa tanan mga tao nga nag-subscribe sa ako o nag-share o nag-comment o nag-like. Daghang salamat sa inyo ha guys. Ug maayong buntag. Bye-bye.